Ay, tura. Boy! Alis ba? Unsa man? Si Jason dito ba? Bago rin niabot ba? May pakal si Doron. Hilong ba? Tunggan ang palangga. Ay, nagkabalaka na niya eh. Balaka? Pasi mo. Na, magpiplano ning tambukan ni ay. Apa sa mga lagi? Patulog sa ako ang isa. Balik ko. Bantay ka ha? Tay bitaw, di ka makadito dito ba? Tay ka. Langga. Unsa naman sad? Ano ba? Pare Jason. Kinsa man sa mukha nimo eh, nako gitaraho diri Kanang maglaag. Dili. Ano maglaag-laag makadepondo rag balay? Pare Jason dugay. Dili lagi. Ginaag dili. 28 years na. Kasi 28 years nga, di ba? Si Jason 26 mo yung edad ato. Dili. 2 years kami wala kaila. Bukang na niya Ano lang. Dili lagi bawal, dili pwede. Puyog balay. Kwarto na lang ko dito, mga musta lang ko ba? 30 minutes Dili lang. lagi kasabot kag dili. Kahit yung kay kulo ning tambukan ni ba? Ano na lang, ay na lang langga ka ng mga Masilib na lang ko dito ha. Kasi 10 minutes lang ba? 10 minutes. Di nagdili, gahi makagnaw eh. Langga? Go! Stingig ka ko, hindi nakatapad sa kuha. Kanang kaunaw na bitaw ko ga kanang. Ano gini close ito ga? Kanang mas ganahan ko mag-close talong ga. What yun ang ganahan ni mo lang gawa? Lidri babe, sam ka eh. Tuloy na ka. Abtik ka yung tambukan eh. Yate, mintakas na po itong tambukat ba? Bantay niyo ka sa kuwang tambuka ka, takas-takas ka ha. Nagdili sugdan.